Day, manarbaho lang ko day kay atong umaw 14 libo na gud niya. Pagamping diri kay si pare na ba. Mag-uma ko diri. Magsigig agi-agi. Karga ko sunod adlaw. Sige dong, kanang larga na lang sa syudad dong, kanang manarbaho na lang ka kay ang atong umalibo na kaistanan. Huwag itay makwarta din sa ato ah. Sige. Larga ko rong adlaw kay hapon na niya pagamping ha. Oy, mag-amping ko oy. Kinabayas pare. 2,000 years later. Gimingaw naman noon ko sa kong bana, oy, nga tuwa na sa syudad na narbaho. Si pare ra ba, magsige ra ba jug ari diri ay, magsige lang pakita diri sa umahan. Kay may kayo ko'y marguas pare dida. Kay gayon ko ning mari. Mare! Tanawa lagi, wala gyud palibak ang animal. Mare! Asa des pare de? Ay pre, nanarbaho na tuwa na sa syudad kay libon kay among umahan. Matay, tay mihinga na ko rin mare. Forte ka ninduta di kay was pare de ron. Magkapabor gini ko ni maron. Ay mauli sa kupri oy kay burag naagi kay laing tuyo na kupri da. Ay dili mare. Kay ba ka nga was pare na bet kay mga kinahanglan nun. May nang ako lang mo hatag mo mga obligasyon. Ako to sundon murag ganahan ko tong mari da bigot kayo. Ganahan kayo to dia sundon ko to be. Ayaw pre. Ayaw pre. Pre ayaw pre. Ah! Naunsam ni si mari. Tabangon ka kunig naunsa ni siya. Naunsa ka mari? Dam ko man ko pre oy nga girip ko. Ay sig binuang dia mari. Igo rabi ako ni agi diri. Kap, nakoy nagdamgo man ko kap oy. Kat kanang girip ko kap, tino na kap. Yun na pa, di ka manggirip kuno hay kay aro may bawa nako sige lang ay kabalaka kay naama ko'y tanod ako tong tawagon. Asa ha? Tanod, tanod. Sige kano, tanawa ko ron ni Mihana simhuta kung girip na kay may magkampinim ho isip tanod magabawa ka manggirip. Sige kap. Mao ko anang mga kuana, rip. Kabe umutang bayana. 1 hour later. Umutang bayana. Turipon ko bayana. Umutang. Turipon ni bayana. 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 2,000 years later. Pag maghikog akong asawa nangabit. Hala. Dai tao naghikog. Ako kanit tabangon no. Pre, ano naghikog mga pre nga igo ra man to na kong girip si mari. Yung Mga kabangtas, support mo sa amuang MD Putat Miners sa amuang Facebook page o sa YouTube channel.